Sa paghinumdum sa ika-12 katuig sa Maguindanao Massacre kagahapon, gibisita silang kabanay ang 12 ka mga journalist nga gilubong sa Forest Lake Cemetery sa General Santos City. Ani ang report ni James Paulo Yap. Gihalaran og bulak o gidagkutan og kandila sa ilahang kabanay ang 12 ka local journalist nga gipatay sa sitio Masalay, Barangay Salman, ang Patuan, Maguindanao niadtong November 23, 2009. Ang maong aktibidad gipangunahan sa Soc Sergeant Press Club ug Tri-Media Association sa Jensan. Nag-andam sab og simpleng handa ang mga kabanay. Nanawag sila sa mga interview isa-isa sa mga location sa mga project proposal hantod naabot sa punto nga naanay mowa, bigla na lang silang nangawala. So natingala mi ngani nga ato ang dagan tapos to mga tao nga ilang ginahatag mag-asikaso para sa mua dili na namo malocate wala na sa Gawas sa hustisya, padayong gihulat karon sa mga kabanay ang gisaad nga tabang gikan sa DSWD og CHED nga matod sa kabanay wala gihapon nila madawat. Tatay Digong, sana po bago po kayo bumaba sa pwesto niyo po, sana po may bigay yung hinihingi po talaga namin na hustisya. Hinuon gipasalig sa Office of the 1st Congressional District sa South Cotabato nga mahatagan og livelihood program or scholarship ang mga kabanay. Personally, my apologies because I thought na with all the downloading na mga programa no, sa national government, abi na ko na okay na ang tanan. Subong lang yun na ako nahibalaan na ing ana di ay. Ako, si James Paulo Yap para sa One Mindanao.